Sa una, ang 100 tulo na kalitro. Karon, duha na lang. Na 1.8 na lang, uy. O di ay? Sa una, Lain man gud nga litro akong pasabot. Sabi daw litro soft drinks. Sa una, ang karning baboy, 95 ra ang kilo. Woo! 150 karon, hapit na 500. Mo nang kinahanglan gyud nga mag-sideline na ta mga kabarangay. Oo, racket ba? Busa wag ko masayop nga gibalikan gyud nako ang pag-MC. Sa kalisod sa panahon karon mga kabarangay, dili pwede nga magmantener kag usa ka trabaho kabarangay. Ba? Pero depende ka mo na sa trabaho. Mabito na nagunahuna ako nga mag-sideline kog manglilimos. Sa di ba na nasod Papa Chabs nga ang panglimos profesyon na? Oh, asa professional beggar. Asa to dapit nga nasod Papa Chabs? Sa may Pakistan. Uy, unsa man na ilang mga makalilimos diyan? Nanay kuan, nay business permit? Wala ka pila ang wala man na-indicate diri kung nabay business permit. Oo, or unsa man pag ga-issue na sila og service receipt. Ano to ato kay tawag? Ano to ato? Service invoice. Service. Sales invoice. At saman ga kuha na sila? Unsa man lang mga makalilimos des Pakistan ga-issue nag sales invoice. Ano mo sila paparty? Gitotal ang ilang tanang income sa Pakistan na sa Pakistan. And take note, Pakistan is not a rich country. It's a war-torn country mga kabarangay. Ang Pakistan is lisod na nga nasod, kinadi ang kagubot og kagubat mga kabarangay. But still nabuo ang profession nga panglimos. Pila income Papa Chabs? Sa tanan nila mga beggars in a year. That's $42 billion a year. Ala! Oh. Pero ato sang kuha ng average. 42 billion. 42 billion. 230 million sa ilan ng population Muna ilang population, 38 millions are professional beggars with national average income. Pila? 850 Pakistani converted din sa piso 180 a day. 180 pesos? A day. Munang national average. Gamay ro. Pero dagan po na ang 180 pesos man ka. 180. Pero dako kayo ng 442 billion. Pero ano 180 man? How come 180 a day? Gi-convert man ako ang 850 nga kuan. Pakistan. Kung kwintahon ang income sa makalilimos dinhi sa Pilipinas, layo ra kayo ang Pakistan. So mas dako ato 180 ra mga ang average income. 180. Wala, panis. Pero sa ngalan nga they are called professional beggar. Panis. And kita sila 42 billion. Tungod sa kadaghan na beggar. Pero kung imo siyang per capita, ang tawag na Papa Chabs per capita, 180 lang per beggar ang income. Sa Pilipinas, undeclared na Ang income sa ang income sa mga makalilimos, mura nag confidential fund. Undeclared. Tayo mo patawagin mo. Paano mo? Ipakuha mo. Kay a year ago na ako'y sa akong vlog gipangutanan na ako ang kanang parking boy. 600 man ang pinakamingaw na Papa Chabs. 600 dili na buhi na makikaan ng 600. Buhi mga kog 300. Pero naman ko yung mga apan nga po na for example ulan park. Uy, samot na noon. Samot na noon. Bantayan pa ni mo dito. Kanang ulan. Kanang si tawag props.
props ng ulan nga samot unsa may marketing strategy sa mga makalilimos be. So man. Di ba kuwaon nila ang simpati sa tao? Muhatag ang tao because nag-sympathize ang tao. Muhatag ba ka og makalilimos kung nakabalinsyага? Dili. Oh. Muhatag kag makalilimos kamulong limos ga hawid og iPhone. Dili po. Dili, di ba? Pero Or ako makalilimos papachaps nga naka Crocs. O naka Levi's, di ba? Dili. Unsa may typical nga porma sa mga makalilimos be? Typical, basic. Dili maayo ang sanina. Oh, di ba? Gusot-gusot. Tapos magdalag bata. Ang uban tagduha. Yun, ang uban magkatutoy-tutoy pa. Dahil para lugar nga makuha gyud nila ang simpati. Unya kung muulan, samot ang simpati Papa Chops nga naman. Mabasa sila. Magpaulan manas dalan Papa Chops. Pero ako bitaw experience ako. Kung kanang mga lola na gani og lulo, kung nalang koy kwarta bitaw. Mga tag eh. Aw, imo man ang kuan. Imo man ang katungod. Maluwi ko ana sa ila eh. Pero kung ato yung tumano ng balaod, ikaw mismo nga naghatag naka-violate ka under anti-mendicancy law. Bawal ang manglimos o bawal ang mohata og limos. Pero ang pangutana unsa may gibuhat pos gobyerno? Di ba mo ni pangutana dia? Sa kadaghan problema magud karon Papa RD. So sabto na lang nato ang gobyerno. Silang tanay. Asa? Ato silang sabton kay. Dagan kay sila gibuhat ng mga plano para sa atong nasod. Magbigay ka ng isa, Paps. Ha? Magbigay ka ng isa. Number one, plano sa gobyerno. Success alang Quadcom hearing. Pwede. Abi ni mo? Kay nagkuan pa ba sila? Grabe lang findings. Marara ka na nag-eskwela ka ba? Naghimo ka thesis nimo. Wala pa nimo nakuha ang result sa imong study. Ayun. So napa na sila sa dito pa na finding of data pa na sila. Finding of data. Or nag-change og mga unsa ba na research instrument. Ayun, tama. Sige. Benefit of the doubt. Mga kabarangay, nagkadaghan karon ng mga makalilimos. Labi na ko mutungtong number months. Pero unya mga kabarangay, natay mahinabi kay ato gining tagaag pagtagad mga kabarangay. Kung mainit kini nga issue mga kabarangay. Ulati. Bauna mga kabarangay. Wait for it. Kay nay atong listener, one of our listeners nga nakabantay nga naman kunoy ga pick up o ga-drop sa mga makalilimos dinhi sa Dakbayan. So meaning organized? Kasi grab lang to siya. Kasi grab so meaning ang atong mga makalilimos naka-grab? Ba? Kita manggaling ani usahay pag guba ato motor BMW. Kita di ba mga kabarangay BMW. Baklay mintras walay sakyanan. Baklay mintras wa. Bitaw mga kabarangay, how true na nandiyan mong pagutana on air? Imo na. No. Okay. Ganina ra ni gabi. Basta yung mapasubo ta niya. Ganina ra ni gabi. Mga kabarangay, nag-chat man gud mi sa katong nagreklamo. Nagreklamo diri mga kabarangay kay niyag yung nasaksihan mga kabarangay nga ako noy ga drop og naay ga pick up sa mga makalilimos dinhi sa atong syudad. Unsa man nakatinuod mga kabarangay? Ba. Kabalo mo nganong amo lang isgutan ni Papa Chabs? Kabalo mo mga kabarangay nganong amo lang isgutan nga kanang issue nga naay ga-drop o naay ga-pick up sa mga manlilimos? Kay gusto na mo ng pangitaon mga kabarangay. Kay mo apply ni. Apply to ba? Apply to. Pwede. Alam, 3 hours. 3 hours. 3 hours lang, 3 hours. Pero basig na misinterpret na nila Papa RD. Ano siya na-misinterpret? Basig libreng sakay na siya. Libreng sakay. Oo. Gilibring sakay ang mga manglilimos.
Namang ko'y balaod ang nagod ang anti-mendicancy law, dapat unta, wala na sila eh. Pero katubitang, di ba? DSWD, na storya na ganyan itong DSWD. No need nila ito istorya ang DSWD. May ganyan DSWD. Balik naman si pangutana ng mora may mong tubag. Di ba? Kung imong pangutana ng DSWD, mora magina ilang tubag nga bawal na siya Papa RD, bawal na siya Papa Chabs. Kung sa pamay mong gusto pang ngayon. Program nila nga papaulion sila, di ba? Balik probinsya program, Papa RD. Sugdan na. Pero kung legit ning atong caller unya may nabi nato ni mga barangay mo lagi nako nay ga pick up o ga drop. Imagine nimo kung tinuod man galing ni mga barangay akong gikwinta-kwinta mga barangay. Sige na ba? Gipapa-RD's concepts na ko ba? Mathematics ba? Kung na po ko pwede mo bilhin ng gusto ba lamang kay nakoy FX dito sa balay ba? Guna-una ba ako unsaon ka na ko niya kung FX? Ikaw lugar mo kontrata. Guna-una ko ba nga? Unsaon ka niya kung tamaraw FX nga mo income niya? Mura ka ng call center sa Manila ba nga? Ang mga call center sa Manila, nana sila'y unsa? Kanang ilahag yung sakyanan. Na sila'y carpool. Ay, dili carpool. Di carpool. Ako gitag-iya sa among group of company. Grabe, tanan lugar ha? Ako gitag-iya. Sino ka mo hire kog butang nga to napulo ka makalilimos Papa Chabs. Napulo lang ka makalilimos akong i-hire. Imo pag i-train. I-train ako na gamitan ako ng mga Papa RD's concepts nga training. Ingon ani tuluan ako na sila sa mga body gestures. Tuluan ako na sila sa kanang apply gid ang pagka-communication major. Tuluan ako na sila sa kanang tuluan ako na sila sa unsa tawagan na kanang non-verbal non-verbal expression. Kung for your information Papa Chabs, membro ko sa LITA, sa Liceo. Liceo Theater Arts. Master kay kana. Mahal gina nakauna-una ako nga mag-organize lang ako makalilimos ba? Tapos by culture ba ana? By culture. Imagine nimo Papa Chabs, kung nakoy napulo nga gihawiran nga makalilimos. Mo income lang unsa man na talent na. Talent. Naruga na diya kay. Talent makalilimos ka eh. Ay mas gwapo eh. Di ba? 500 ang income nila minimum. Times 10 pila. 500 times 10? 10,000. Times 30 days. 5,000. Pila man? Ay, maskom gidi ka, Brad. 150,000. 150. Pila man si mong mata. 150,000 ang akong income. Anyang kasagarado ka na, Papa Chab, sa matod pa sa mga bubuwit na ko, nga, di mo ula na sweldo na makalilimos. Libre na sila balay kaon. Tapos kada buntag disperse na sila mga barangay. Tuloy mo lang kailangan lang gini mo silang ipapuyo lang gini mo sila. Ipapuyo nimo sila, imo silang aircon na. Pero nalagi ko'y makita lagi. Butangan nimong Netflix unsa? Nakoy makita lagi nga matulog sila sa dalan. Part manguna sa akdo nun sa nabanga man nga ba? Part na siya bay. Part na siya sa script. Di pwede nga mao nang ginailangan. Di part na siya sa script bay. Guys, mo script manggaling na sa Congress. Joke lang. Sa itong pangutan na online mga kabarangay. Pila kay kita aning mga makalilimos sa dalan. Pila sa inyong banglan to mga kabarangay. Pila kay kita aning mga manglilimos sa dalan karon mga panahon na tawag or text lang mga kabarangay. 0915-871-8812. 0967-496-9145 or sa atong Facebook page Barangay FM 100.7 Facebook page. Number 1 information and entertainment radio show in CDO ang programang gahatag og LBM. Lingaw, balita, musika. Kami ang iyong pambansang tandem, ang papang masarap papakin, walang iba, itatak niyo yan sa isipan, Papa RD. Sabay mong ikaduhang mas, if you need you need an MC. Papa RD is the key. Kaya Jabra Teacher DJ Papa Chabs din lang sa number 1 music information entertainment FM station in Cagayan de Oro City. Basta FM. Barangay FM. Barangay FM. Barangay FM. Barangay FM. Good morning.